Kadali lang ayo sa ibalhin. Kabalo ba ka nagimahal ka pag-ayo sa Ginoo? Nabisang adunay panahon na nagduha-duha ka, nawadaan ka paglaom, nga aduna pay mga tao nga mahigugma kanimo tungod sa imong mga kakulangon, sa imong kahinaan, sa imong mga kapakyasan. Pero timan-an nimo kanunay nagihigugma o gipili ka sa Ginoo. Ikaw gayud usa sa iyang gimahal. Nabisan daghan kay mga tao, pero usa ka sa gihigugma sa Ginoo. Nabisan tinuod dili ta angay hintang higugmaon tungod kay kita gayud daghang mga kakulangon. Pero ang Ginoo wala siya nagtan-aw sa imong kakulangon kundi iyang gitan-aw ang imong kinabuhi kay importante ka atubangan sa Ginoo. Ang imong tan-aw sa imong kaugalingon walay pulos, walay silbi, pangit, ubos lang ka. Pero ang Dios, wala siya naglantaw niya ng mga butanga, kaya ang iyang gugma walay susama. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Pasabot kitang gayong tanan gihigugma pag-ayo sa Ginoo. Nabisan nun tag dili ta angay tang pakamatyan dito sa cross, pero iyang gihatag ang iyang naginusarang anak aron kita makabaton og maayong relasyon diha sa Ginoo. Ato siyang i-welcome, atuwa siyang ikauban sa matag adlaw kay siya ang atong gikinahanglan. Dawata ang paghigugma sa Ginoo. Kay bisan tinuod moingon ako kanimo, moingon ang pulong sa Ginoo, naghigugma ta sa Ginoo. Pero kung dili nato dawaton ang iyang gugma, wala gihapoy pulos kini. Kay wala man himo dawata. Pero kung imo ning dawaton, masinati gayud nimo ang tinuod na gugma diha sa Ginoo. Give me Jesus, you can have all of this world, but give me Jesus.